Karon nanasad ko'y papilian ni Kunching, humba or ginamos. So malipay na sa si Kunching ani ron. Sa akong papilian niya kay mga favorites kay niya nga pagkaon. So magpili na sad si Conchita ani. Adtuon ako sa mong meeting, please. Conchita lako karacha, nanasad ko ipapili nimo. Pilian na sad nimo. Oh, di ba kompleto mi? Kompleto. Pero gid ko yung papiliun pero Langga kay nako si Conchita. Sana all. lagot na lagi ko ay. Basa ha. Haladay humba. Humba. Favorite na nimo dili. Nang humba ninyo uy. Favorite na nimo Ching dili. Paborito kay kuning humba oy labi na kanang tambok. Kanang latak kay tanan kanang lambikin pagkaluto. Kani kabutan sa plato muliw-lihok pa. Tanga sa namang humba. Ay huwat sa ihatag girl Bermuda ang humba. Ipalata-lata gini tarong sing. Ipalata ba to ino sa Enjoy gid sa imong kaon ha. ingon man ka nga kuan. Humba gud na imong gikuan gipili. Isa ko sa sing. Mao ni humba ninyo? Oh! Naon sa gutaon mo? Oh sige. Oh ibutang si imong kanon, ibahog. Kuan? Usa ka ni sa una ang taon humba kaway klaro aning humba aw. Uy, lami kay na Ching sa unang panahon. Mo na ni humba sa mua. Lami na kayo na. Oh sige. Oh, unsa may tawag ana be? Ang lami. Oh, kumuta ang kanon. Mukon pag yun. Ginamusay lahat. Sana man ta na humba. Kaon pa. Nya lami. Unsa man? Gina lang. Mahimog yun humba. Hashtag blessed. Humba. Grasya gyapon sing. Aha. Tudlo ati ang papel humba. Humba. Yan nagpalag sa gamay yung. Yan na ba gamay? Oh, humba. Kami sa humba oy. Wala, grabe siya. Oh, pwede pa niyang kaon, igutom niya rin siya. Lamia, guruhan na. Risi nagchupo. Oh, angkok, Ching, sige na. Oh, tagay girl, Bermuda, angkok. Kasosyalan ng humba. Kaya di makadugma ba sa humba? Alagoy, kasosyal, ana, uy. Oh, gipaningot, gid siya, good. Ang humba magkukta ka Oh. na ilisan ta. Oh, di ba? Sus kalamian ang humba agyod. Asaro na plato kanon. Wala, inabrihan pa siya ni girl. Wala, uy, giservisyon. Hala, uy, sana all. Sana all. Wala. Pangyarok, mansad mi, uy, kami kainom ana. Wala, uy, wala. Nakuwag ba, uy. Ang humba guys. Lista niya ng coke ha, sa ibong pangan. Humba ko na guys. Kadami.